Yo, what up guys? Kung naglibog na ka sa dagan sa imong kinabuhi karon, wa nakakasabot. Ang solusyon ana, pangantan natin ang mga silingan kay mas kibato sa dagat sa mga panahon. Panahon karon naglibog na ba ka o kunsa nga itabo sa imong kinabuhi? Kunsa na dagan sa imong life ron, wa nakakasabot. Ang solusyon ana, pangantan ay mga silingan ang mga Wah guys, murag. Hina ba, hina? Hina ba guys, hina? Naglibog na ba ka sa dagan sa imong kinabuhi karon, wa nakakasabot? Ang imong solusyon ana, pangantan ay mga tismusa na silingan kay mas kibaw to sa dagan sa imong panahon. Ang dagan imong panahon? Libog na ba ka sa dagan imong kinabuhi karon? Wa nakakasabot sa mga pagkitabo? Ang imong solusyon ana, pangantan ay mga tismusa.